Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Sabado, sa 22 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikanapulog lima nga simana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 20 bersikulo 1 ngadto sa 2 ug 11 ngadto sa 18. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato na ligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal na Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Naghilak si Maria nga nagbarog dito sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan. Ug nakita niya dito ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas na Jesus. Ang usa dito dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day, nganong naghila ka man, sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila man gud nga gikuha ang akong Ginoo, ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman ni agsulti ni ini, milingi siya og iyang nakita si Jesus nga nagbarog dito. Apan wala siya makailang nga si Jesus day kadto. Day, nganong naghila ka man, nangutana si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita. Nagtuo si Maria nga siya mao nga hardinero. Busa mingon siya kaniya, kung ikaw mo'y nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus mingon kaniya, Maria, og si Maria miatubang kang Jesus, og mingon sa Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa, kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinuon ang akong mga igsuon, og suginli sila, nga muadto ako sa akong amahan, og inyong amahan, sa akong Dios, og inyong Dios. Busa gisuginla ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo, og nga gisultihan siya ni Jesus ni ini. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi. Tinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako, langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam, sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi in taon ako, nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon, ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.